Bahin, pasagan mo. Asa itong 3 ng 2, ibahin ang kwento. Oh, Wala, huwag mo na bahin ha. Uy, Jan! Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Uy, Jan! Asa ka? Duty lagi eh. Duty? Bay ka? Asa? Nagdala ka sako? Marketing eh, marketing. Marketing? Oh. Murag ako daw kwarta na ba? Tara, Inasa ako to sa Andoy para sabay tatatlo. Gitawaga to. Tawagan sa ako to ah. Oh. Sound si Jack West, dugaya man oy. Garong duty, tubig mo abot. Oh, ano yung sulod? Jan! Dali na lang, Andoy. Kuha na lang ako. Kaya ba ninyo? oh yeah. Sa itong... Sa ito? Naro yung negosyo ron? Bago? Oo. Balong tatang ba gusto mo? Marketing mo, marketing. Marketing. Marketing makagwan? Recuerdo, yung niya magdalag sa ako. Sa Oh. kami. Tama na, di ka kay magkwanda. Marketing na ni, di ba? Graduate na ka? Oh, grabe ko ng marketing. Sus ka na lang. Sa ako Hindi na magkuha sa ugsa ko kay ulang mo kakuha. Hindi ka sa ugsa ko. Wala sa ako dre. Oh. Dali ah, di po si Pabot ba? Lagi lagi sige sige sige. Kwarta din rin ba? Yat, isa sudlan na to aning sako na to. Ay, kan dag ka na isulod dira. Mga good stock itong ipambutan dira. Masa na tong good stock? Kung sikat sa Facebook karon ba? Wala ka ba sa to? Facebook, kung saan na siya? Itong GS Marketing ba? GE... Itong kung pinagay sila ka likes kayo dito gani, dagang kayo comment silang kuan. GS Marketing ko itong recycle ba? Ah, nag-recycle lang. Maayo eh, kaya ko-friendly kayo sila. Ay, Mga sapa. nagwapong negosyo. Tara lang ko tal. Dugaya po. Jakoy, Sige lang. pabuto na to. Ikaw, una naman ta, para daghan-daghan na itong masudlan. Pabuto na to, toy. Sige, Ay, sige, toy. sige. Uy, aray ako. Oh. May sura nagdugay ba? Saan ba? Hindi ka na ito baka ano yung appointment ni mo? Dili, inalagon. Kasado eh. Tukay, Bugay bugay na ka. sabay ko sa'yo, nagpuwagay ko kung sa'yo. Dapat, Sabo. kung kusunada ka, pag sa agad na Kuala City, iabot din ka. Inga, dugay ka. Ito, dagang kayo tanawalaan, masinaunan patato. Suri, 10 minutes lang ikaw nawala. Ta. Pero kadi lang gud pasabtas ang kuha ng imong marketing. Ganyan po galibo ka na ba kay Sige tinala daw. ko marketing. Naisa ko. Ani Sa- mo, oo. explain ba? Ang bawa, ni sa kalublak, ikaw ni. Oh, Oh. Pag ikaw makarecruit ka gani, ibig sabihin, pag dagan sila makuha, nakay-point siya to. may points? Nakay-point siya to. Kung makakampog ka sa pikas, napugay points. Dili, kung makarecruit ka, kung magbangga na siya, another points na pod. Nasal pa yun sa pod. Oo. Basta bayaan niyo na inya. Yan ako siya. Ako, gidi ang makwarta Oo. ninyo. Sa isa ka, low payout, dayon. Ya, saman, sugot mo dili. Asugod, ginala Masudlan eh. na to. Tara na. Talaga sa. Paminaw mo. Oh. Kita tatlo, korpo ta. Hmm? Wala pantay kita hati, tantaran pantay ta, wala labaw, wala kuan. Pantay kita ha. Oh, Okay lang, may hindi Oh, mo na. Ako man yung team leader. Sige, sige, sige. Tara. Oh, tayo na. Saan mo na? Kuhaan na. Oh, stuck na. Kuhaan ninyo. Ko, stuck na eh. Oh, Ano eh? kuhaan. Oh, dua, magamit pa na. Tagtinis ang isa. Ay, nabuha, kanina mahalin. Ay lang, ng mga kuhan good. Hati ta, way lamang sa tuwa. Minamo way lamang sa tuwa, hati ta ha. Oh, ay nang buha, kanina rin, mataas. Kaya, wag ba rin marketingan eh. Para utak. Ano marketing ay? Ano yun? Uy, tuwan. Uy. Sige, utang kuha. Di ba na masigo sa sako niya eh. Sigo na, oy, nung isa ka. Sigo eh. Sigo na. Doy, sabang, may putya ko ba sigo? Nakantawa, di na ka na masigo. Uy, dako, manali tayo. Target ko kami Japan ba? Ano man yung bit dito, di na lang guro. Balikan na natin na. Balikan na natin tayo na. Kaya nga po. Ay. Oh, tara, oh. Nagkamali dali. Oh, Asa, asa. Doy, basta buti mo ano doy ha. Mo late mo. Nilata, dalaw na eh. Dala na, Oh. bala na. Sus, dako kay nag-income. Ano ko, malingal amo kay natag buti. Ay, okay lang. Mahal lang kahoy? Wala niyo dako ko man to ni barter man to dito sa GS marketing. Murag gadudan ako ng GS ni mo ah. Tuog mo, payout kasi sa kado, payout. Basta
tabla tayo hati, tabla. Sige, bantay bitaw ha. Ano pa, bukan na pa lang. Ano po? Doy, buti dito. Tagdos na. Ota. Tara, dagala kayo ngayon. Tara, dili mo. Wala ta dili. Ang tulungan. Ano ako dyan, uy. Dili mo. Oh, sorry. Oh. Dili. Morning, GS Marketing. Oh, jeez, market ni dili. Welcome sa GS Marketing. Junk shop? Jeez, gani nung sa mga marketing. Kita yung gagawin niyo dili. Mau na. Ilinya lang yun. Ilinya niya yung kwan. Ako na. Ah, dito sa kantin. Unsa, Nicol? Timbangon. Check na ako. Hod, banday mo manguha ng mga kwan day. Mga item. Bugat na, Col. Bugat. Dagan kayo. Isang tunga ka kilo ra yun. Pila na siya, Col? Dos ra yun na siya. Dos? Salamat. Uy! Stock. Oh, ikaw na. Sunod. Ari, sir. Ang tik na gamay kay buti-buti. Hindi, murag mahal-mahal ni. Timbang natin. Uy, 1.5 ang yapon. Pero, iba man, butilya man yung mga dala. 3 na lang na. Anyo. Salamat yung pagkat. Ima! Yata mo, kwarta mo. Ano, boss? Uy, Good na boss. yan eh, may gwapo. Asan mo na nakuha? Ito ayaw. Puta na, pinayipit mo na. May gwapo, mahal kayo ni karon. Antik da ano? Ito mo sa busol. Sungkod ba ni? Oh, yan eh. May mahal na ang kilo ani. Uy, Col. Kanina, di ba? Junk shop. Mali ko, dapat buto blata lang. Anong? Kahoy. Ay di kay namo kay litsonan sa likod namo. Nganan lang og karang uling og kahoy. Ay. Kay kung inyong gipanguha kahoy, mas mahal ang palit nako. Wala, di ko na dyan ba na? Ano yun? Kahoy. Baka nasa uling mo. Layo ka pa, di kami nita. Ano yung uling mo? Ano kini? 50 ni, 50. Sige lang, tunga man tagya po na ni daw. Basta tunga ka dara. Dito mo, ay Oh. magsilap. Ko ande ni unsa ni karang wala unsa mabaguan eh mga beginners ni. Oh, beginners na eh. Ah, bandi Di pa kayo kabalo mga uwa eh. Wala tong sampo Basta sa pagtawag pagtawag. boss. as nindot kayo. Kaya tanan ni. Nampay mga tusok-tusok ko. Kaya tanan ni. Pagkita na lang. Di itimbang na to. Kasi timbangan. 1.5 times 1.5 million. Wala. Tama. Grabe. Ay wala ka ba tong kwota? Wala niya, ihatan ako chicken niya dito sa cashier pagkatapos. Oh, Wala tala ko dito ah. ayun, itiway ah. 1.5 gani, million. Wala na. Uy, Ay, tunga tanang. 1.5 million na. Uy, tunga tanang. dugayan ni Payat to eh. Hindi na pa to ba? Sige na po. Sige lang, paboto na to siya kay dako-dako gitong makuha siya ba kay ila to? 1.5 million ang makuha niya. Pag ito. Sige pa yan. Well, divide natin sa tatlo. 1.5 divided by 3. Uy, sakto. 500,000 na. Uy. Uy, talaga to, Bek. Kung nala siya. Yung tawa. Oh, lagya. Wala ba? Wala pa. Dugaya eh. Ara Oh, dyan. Musa, asa naman? Ano sa to? Bahin. Bahay na to dito. Bahin, pasagan mo. Asa itong 3 ng dos, ibahin mo ninyo. Oh, wala, wala mo na bahin ha. Uy, dyan! I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky and all that I can see. Ay, dyan! Dito! Eh, 1.5 divide ako sa to. Sakto, 500 dito. 500,000. Divide 3. Ikaw mag-usap to ganito. 3 ko. Uy, dyan! Uy. Bisa ko na lang dyan! Diretso dito, hindi mo makita dito. Sama itong dagat mo. Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay. Hilas kabay, pahipi gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.